among gihulman ang power ni Syo. Kay kusgan mo ito si Syo. Dagan-dagan pa taron ug mangita tag prestamo ni Syo. Boss, Martis bon boss, dagan ta boss. Basta uwan gani dire sa mga manggawas sa mga gagmay swimming pool. Mo na gagmay nga swimming pool dire mga taga-kiting ra kuto ba. May hapon sa tanan diha mga ga, another day, another life, another blessing sa tanan. Karon ang ika 79 nga adlaw sa atong 100 day running challenge. Kung naa kay buhaton mga ga, yan ganahan ma-achieve. Unya murag medyo mawai mo motivation unya, murag kapuyon ka. Timan ilang pirme ang rason nganong nagsugod ka na imong gibuhat no. Karon mga ga, kaya kung kauban sila si Busing ug mga amigo na mo diri sa dakit nga manuway basketball no. So na sila sa basketan. Ako kay napako diri. So di na ako maglangay. Adto na ako. Aygo. Grabe lang yan na bataw. Uy magabot. Ako day lang yan. Paway og mga duha o tulo ka adlaw. Sakit ang ikong gilid ya. Diyan paway. Hello. Paway ba? Ari na sa pasan sa daw. Sakto kay to pawayan boss. Ayaw po din. Mga bata pa sini. Kaya wala pa na complete ang uniform. Layo na ni mga ga. Pero layo pag kining ruta ha. Karon din nga ruta no mga gano kay murag sobra ni G's. Dili ko katansya og pila gid pero layo kini sa usual na to nga ginadagan. Karon kay gisuya na mo nga mag long distance running. Ug kaya ba na mo? Na may import. Ana. Kusgan mo na. Kay anad man na pasakitan. Mong kusgan na kay na. Tubil. Hubsan. Ang tubigan nila ni ate, di mo dawat og bawog nga piso. Di mo dawat og itom. Di kam dawat. Mili? Mastranded yung dugay-dugay dire kay bagat nga dagom. Kana kay nalangay ta. Di man na to permi nga, gas protection na siya. Mga isa to sa utok para di ta makanaog negative. Diba ko sa ni pagwawala sa wan? Kanta ta. So, rain, go away. Puno ng uwan mga ga. Among gihulman ang power ni Syo. Kay kusgan mo ito si Syo. Ay puro ng tanan. Oh? Syo! Dagan Syo! Dagan pa taron ug mangita tag prestamo ni Syo. Wow, no. Disgrasya gid. Nay na disgrasya dito mga ga. Motor sa kanan. Pero Malikong ko na yung vlog. amo to day content niya murag lain man. Di na to problema. Ilahan na problema sila isulba na to. Kami madayon may isang problema kay ang problema ang magpauli. Layo pa kayo. Pero mayroon tong disgrasya kay wala may naangol no. Tumbar ang motor. Nagaras ra sa kanan. Okay ra to. Naay na bali pero telescopic ra sa motor. Okay ra. Kay may lisan pa pero ang tiil og kamot bali lisod kay lisan. Tangin ang ruta to. Kita na yung sinudool na. Bakakon mga boss. Sabi na magdool atay. Hapit ka mailad boss? Te. Kuya. Layap gid may mga ga. Murag na pamis nga tunga sa mong ruta. No pain no gain boss. 11 kilometers na. Dulol lang mi. Oy. Sa mga cheater man eh. Risky, boss. Nagpa-risky oy. Nangitag backup. No pain no gain. Iskang kong busing. Risky mo eh. Grabe yan, ka nag-risky yun ninyo doon ay. Grabe tulog ka motor ko ay. Boss, Martis bon boss, dagan ta boss. Muramig mahalon kay nga tao eh. Na-convoy tulog og motor. Asa yung ngita na. Finish na. Kung nakikanahan ma-achieve no niya, murag ma-demotivate ka or layon ka sa process no, padung sa imong ganahan ma-achieve. Hinumdumi lang pirmi ang rason sa ganahan mo ma-achieve no. Sama sa kuha, nisod ko running kay ganahan ko nga maabot ang panahon nga matigulang nako. Healthy lang yapon ko no, or baskog lang yapon ko or less ko og mga gipamati sa parehas og edad nako. Mo to siya mga ga, medyo kapoy taron kay murag karon mo pinakataas ako nga nadaga no. 13 kilometers kapin. Hangtod sa sunod gayon, hangtod sa sunod na madagan, hangtod sa sunod na video. Kay duka na kay kog nang Ganoy TV. Anoy out, bunal. See you.